Yung mga abay may adlaw ninyo diha. Adto day meron sa Hidden Valley Mountain Resort sa Pinamungahan, Lamak, Cebu ni mga abay. Ug pila ra istorya naabot na din may mga abay. Unya nana sa din hiya mo mga kauban nga dili ra kayo halata nga excited ba. Pero magi. Yang spirito ko noon hebilin. Nice good na mo kuan lang. Unya before ta maligo mga abay, kinahanglan mo kaon sa ta aron kung kutumon ta busog na time sa asa ganit aron. Welcome to Hidden Valley Mountain Resort. Ay no, naam dita sa Hidden Valley ron. So mao day ni ang ilang view sa swimming pool mga abay oh. Na nindot kay nastandan oh. Sakto kay ni pang family bonding mga abay ba or kana ganing mag-outing mo sa inyong pamilya or bisan sa inyong mga friends nga kutob na lang sabot ang inyong outing. Pasinde anhin ninyo madayon. Mao din ni ang ilang slide mga abay. Ingon to nagbantay ganiya 7 feet man daw pero mubo ra man kay tagadughan ra man to sa itik. Bitaw mga abay kung nagplano mo nga mag-outing mas nindot testingan ni ninyo nga ni mga abay oh. Tanawa mo ra na mo gi-exclusive mga abay. Oh. Ikaw dan. Ate. Ate Juliet. Basta kay lingaw jud kami dinhi mga bay, murag pang sakto jud kay pang family bonding ba nya. Sa amo ang kalingaw nakasayaw pag yun mi og memories follow me left to right. Sa muka. Suswapod sila nagpalupig mga abayo. Na, oo, hapit yun wa nagkadungan. Taas kay kastanan. Sige gani. Ayo bay. Sige gani mo hilak man gani kuhaon. Sige bay puli-puli dive bay. Bay. Abang kata sa babida ani no. Pangutana ko na laki na bay sa babida pa abang ba. Muragan ay bay. Pakong ka nga rati. Kaya
Sa kini dapita mga abay, mao din ni katong naay wave pool. Dayon gawa sa ng mga abay na apod ni sila'y skybike, dayon sa pikas pud na apod ang zipline. So dako-dako pud ni ilang lugar nga ni mga abay niya, sumpay ra ni sila. So maoro dito mga abay, daghan king salamat sa inyong paglantaw no. Bahalag wa nila mi ning video ha, pero hinaot ko mo subscribe mo mga abay, dayon tan-awa pa sa ninyong uban ako mga video mga abay ha. Okay, sa sunod na po, daghan salamat mga abay. Bye-bye.